Maayong buntag na usab mga igsoon sa grasya sa Ginoo nga kita gipaabot na usab nining adlaw. Unya usa ka kahigayunan usab nga kita magkaiusa diha sa pagsimba sa ato ang buhi nga Dios. Gihimo sa Ginoo ang usa ka pamaagi aron nga bisan naata sa atong panimalay makahimo ta pagpamalandong sa pulong sa Dios. Salamat sa mga kaigsunan nga din karon nga kabuntagon andam o nakaabli na sa ilang mga gadget nya kanang naang nagasunod ini nga ato ang kanang naang hiniusa nga pagsimba. Salamat usab sa inyo mga kinabuhi nga naghatag og pagdasig bisan pa nining alagad sa Ginoo nga higamit ngon man ang mga gadget nga higamit karon, no? Salamat kayo sa inyong kinabuhi. Nahimo mo usab nga isa sa mga inspirasyon aron nga dili kapugngan ang pulong sa Dios mo padayon gyud og ato gyud kini ipadayon, no? Nini nga kabuntagon buot nako ipaambit kaninyo last Sunday naghisgot ta sa kanang all about discipline, no? Sa pagdisiplina na niya pag abot na sa katapusan naghisgot ko niingon ko nalakbitan ako nga kanang ang word nga discipline kanang naang nagagika na sa kanang naang disciple. Unya, ang disciple, ang pag-disciple na to, magsugod yun na diha sa ato ang panimalay. No? So, mao nang naa siya nga ang discipline na apply tungod kay ang pag-disciple magsugod sa ato ang panimalay yun. No? Lisod man, ang panultihon nga moingon nga, lisod ka, manilhig ngadto sa uban kung ang imong nataran, wa pa gyud nimo gisilihigan. No? So, to disciple, kinahanglan dunay gyud kay gamiton. Unsa ka importante o unsa ang mga importante nga butang nga kinahanglan usab nga atong pamalandungan o ato usab nga kanang lantawon ba nga sa atong paggamit ng naasya. Nahimo ba nga rason o kanang naang importante ba gyud kini nga galamiton, no? Sa matag adlaw o diha sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon, ang pagkinabuhi natong Kristohanon gikinahanglan ba gyud nga mobasa ta og Biblia. So mauni karon ang gikinahanglan nga atong pamalandungan. Kana bang the word Bible reading nang naa siya. So gikinahanglan ba na ang pangutanan ninyo why read the Bible? O ngano nga mobasa magyud ta sa Biblia, no? Diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ngadto sa 17 nag-ingon ni siya dinhi. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong butang. Magampo kita mga igsoon. Labing gamhana namo nga Dios ug tag-iya sa among kinabuhi. Ang amo Ginoong Dios nga pagpanugyan diha kanimo. Una sa tanan, diha sa among kaugalingon, nga samtang kami Ginoong Diyos magatuon sa imong mga pulong, samtang kami kahimo sa iniusa nga panibahon, Lord, ikaw, anaa, nagapatiliwala ka na mo o magtudlo ka na mo. Salamat Ginoong Diyos imong pagtugot nga diin, bisan naa may mga babag diha sa among mga panggobyerno, apan Lord, wala gyud kapugngi ang imong mga pulong karon na abli nini nga kabuntagon, amo ang nabasa o amo nga pamalandungan Ginoo. Salamat Lord nga ikaw magtudlo kanamo karon nga kabuntagon. Among gihalad ang among kaugalingon diha kanimo o nga hinaot pa Ginoong Dios imong susihon matag usa namo kasing-kasing ug panghunahuna nga kun unsa man ang mga lama nga din among nabuhat nahimo diha sa imong tubangan sa pipilaman ka mga adlaw Ginoong Dios. Among gitugyan diha kanimo, among gisalig diha kanimo nga unta Ginoo ikaw ang magapasaylo sa tanan namong kalapasan. Hinlui kami Ginoong Dios nini nga kabuntagon aron diha sa among pagsimba kanimo Ginoong Dios ikaw mahimot sa among kinabuhi. Salamat Ginoong Dios nga imong panalanginan ang imong mga pulong karon. Imong ipahatag kanamo, ipadayag kanamo ang langitnon nga kaalam aron sa pinakasayon nga bahin among masayran ang imong mensahe ug amo kining maikinabuhi. Ginoo, dili na mo mahimo ang tanan apan diha kang Ginoong Kristo imong anak nga imong padala aron lamang kami makabaton og kaluwasan ang among kadaugan among maangkon Ginoo diha lamang kanimo busa nini kabuntagon
Ako gisalig kanimo. Ang among mga kaigsunan nga dinanaaman karon atubangan sa ilahang mga gadget, mga cellphone. Lord, salamat kaayo nga ikaw magpanalangin sa ilahang kinabuhi usab. Lord, wala ko masayod. Unsa man ang ilahang sitwasyon karon, apan Ginoong Dios, labaw kang nasayod. Dios ka nga din labawng nasayod sa tanan. Ikaw ang nagmugna kanamo bisan pa nini nga kalibutan busa nini nga kabuntagon. Ikaw kapasidunggan pinaagi sa imong mga pulong. Lord, gisalig namo ang tanan diha kanimo. Gitugyan namo ang tanan diha kanimo. Kanimo lamang ang tanang dungog ug himaya, mga pagpasalamat. Pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen o amen. Unsa ba ka-importante alang kanimo igsuon ang kanaang pagbaton o pagbasa sa Biblia sa matag adlaw? Gi-required ba yun na o kinahanglan ba yun na siya? Dunay usa ka istorya sa usa ka pamilya nga diin kanang ang usa ka bana nakit-an niya sa pagsulod niya sa iyang kwarto, nakit-an niya ang kanang Biblia sa iyang lamisa. Nya niingon pa gyud siya din sa iyang asawa, mao ba ni niya siya ang Biblia ma? Siyempre, ang asawa nga Kristohanon sad, automatic nito ba gidayon? O ba unang naa? Siyempre, nakit-an man nimo nang naa siya. No? Nga Biblia ginanaa siya. So, niingon dahil siya, sa imong hunahuna, kanang naang, pwede ba nga ibalik nato ni ngadto sa Ginoo? Kini ang Biblia. Di, mura og nagpasal ang hunahuna sa kanang asawa, nganong nisulti siya ni ana. Pwede ba nga ato ning iuli ngadto sa Ginoo? Nga naman, wala naman ni mapusli ni siyang Biblia. Kay ang Biblia, iya hamang ni sa Ginoo. Siya man ang tag-iya ni ini, ug mao man kini iyang mga pulong, mao man kani ang magtudlo unta kanato. Unya wala man ni mapusli. Wala man ni basahan naraman sa lamisa. Pwede ba nga iuli ni ngadto sa Ginoo? No? So dunay daghan nga mga panghunahuna kabahin sa Biblia. Kinahanglan ba gyud nga basahon ning niya siya? Unsa ba ka-importante, unsa man di ay ang Biblia alang kanimo igsuon. Para sa imong kinabuhi, unsa man di ay ang Biblia. No? So dunay mga punto nga din atong tukion karon nga kabuntagon. Unsa ka-importante ang Biblia ug ngano nga gikinahanglan ato kining basahon. No? Importante gyud, we must read the Bible because one, it is the book of life. Mao kini ang libro sa kinabuhi. Nag-ingon dito sa Matthew chapter 4 verse 4, no? The scripture says, human beings cannot live on bread alone, but need every word that God speaks. Dili pwede mabuhi ang tao, dili daw mabuhi ang tao diha sa tinapay lang, diha sa pan lang, kundili sa matag pulong usab nga gilitok diha sa Ginoo. No? So mao na ang klaro nga kamatuoran nga ang Biblia pulong sa Dios ug nga ang Biblia kana na ang gimugna pinaagi sa paglamdag niini sa balaan nga espiritu. So kay pulong sa Dios kana na ang dili ang gipagpamatuod ba nga dili mabuhi ang tao pinaagi sa kanang pan lamang. Pinaagi sa pagkaon labang kundili sa matag pulong usab nga kanang naang mugawas ngadto sa iyang baba, no? Nag-ingon ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. So ang pulong sa Dios, ang libro sa kamatuoran, the book nga kanang naang gitawag karon nga kinahanglan tun-an nato ang Biblia. Gikinahanglan tun-an nato tungod kay kini maoy libro sa kinabuhi. Ang pagpamatuod niini nga mao ni ang pulong sa Dios, mao ni ang kanang libro sa kinabuhi. The word of God is at hand. Provide with life-giving spiritual food. Mao ni ang naghatag kanato og espirituhanon nga pagkaon. Ang pulong sa Dios mao ni naghatag og espirituhanon nga pagkaon nato. Usahay maningkamot maningkamot ta sa pagkaon kanang pagpakaon sa atong lawas nun nga panginahanglan. Apan wala nato matikdi nga ang atong kalag di ay payat na kaayo. Wala nato mamatikdi nga ato di ay kalag kanabang giingon ba nga panagsa na lang makakaon. No, susama sa ilustrasyon kaganiya nga ang bana nangutana na kanuna nangutana na kadugayan sa iyang asawa. Mao ba ni ang kanang Biblia?
Mao ba ni ang libro sa kanang kinabuhi? Wala naman nato ni mabasa. Pwede ba ato ning iuli nga to sa Ginoo? Kung naman kay Biblia ron igsuon, kunya wala na nimo basa. Basig isa ka sa pangutan-on niya, iuli na nga to sa Ginoo. No? Gikinahanglan gyud basahon ang Biblia. We have the reason to read Bible because it is the book of life. Dili mabuhi ang tao sa sa tinapay lamang, kundi sa matagpulong usab sa Ginoo. Ang John chapter 6 verse 63, yun siya, what gives life is God's Spirit. Human power is of no use at all. The words I have spoken to you bring God's life-giving Spirit. Mao ni ang pagpamatuod ba? Nga ang pulong sa Dios naghatag og kalig-on, naghatag diha sa tuang kinabuhi, naghatag og kinabuhi alang kanato diha sa tuang espirituhanon. Ayaw hulata igsuon nga mahimong mamayat na unya ang imuhang kalag. Mahimong mag-anam og kapayat imong kalag tungod kay nagkalayo, nagkagkanang taas na ang panahon nga wala nimo hatagi og pagbasa ang pulong sa Dios, no? Ang pulong sa Dios mao kini ang libro sa kinabuhi. Unya kun dili man nimo ni basahon, siguro luyahon na kayo ang imong kinabuhi nga espirituhanon. Siguro dako na kayo og pagkulang ang imong espirituhanon nga kinabuhi. Igsuon, ingnon ta ka sa usa ka adlaw, kapila ba nimo gisubay o kapila ba nimo gibasa ang pulong sa Dios? Hinumdumi. Ang pulong sa Dios kinahanglan basahon kay mao kini ang libro sa kinabuhi. Second, why we read the Bible? We read the Bible because it is the book of life. It is the book of light. In Psalms 119:130, the explanation of your teaching gives light and brings wisdom to the ignorant. Naghatag og kahayag og kanang kaalam alang ni adtong wala masayod. So ang pulong sa Dios naghatag og kahayag alang kanato, alang sa tanan nga wala masayod, alang sa mga kinabuhi nga din anaa sa kangit-ngit, ang pulong sa Dios naghatag og kahayag. No, so usa ka pagpamatuod ng naasya nga gikinahanglan basahon nato ang pulong sa Dios. Gikinahanglan basahon nato ang Biblia tungod kay pulong ni sa Dios ug mao kini ang libro nga naghatag og kahayag, no? 119:30, no? 119:130 niingon siya diri sa Cebuano, no? Ang kahulugan sa imong mga pagtulon-an naghatag og kahayag og naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. So naghatag og kahayag, naghatag og kanang pagtulon-an ba? Alang ni adtong wala masayod, gikinahanglan basahon ang pulong sa Dios. Kung kay naghatag kini og kanang kahayag alang kanato. Ang John chapter 17 verse 17 ingon, dedicate them to yourself by means of the truth. Your word is truth. Ang pulong sa Dios naghatag og kamatuoran. Makita ang kamatuoran diha lamang sa pulong sa Dios. Kung ikaw mismo sa imong kinabuhi doon kay kakulangon, kung ikaw mismo sa imong kinabuhi kana na ang hawang, no? Kung sa imong kinabuhi ngit-ngit na, anaa ang pulong sa Dios. Anaa ang Biblia. Nagkinahanglan nga imong basahon. Ang kamatuoran kinahanglan basahon ang pulong sa Dios kay kini mao ang libro sa kinabuhi, no? Ang Isaiah chapter 8 verse 20 nag-ingon siya, you are to answer them. Listen to what the Lord is teaching you. Don't listen to mediums. What they tell you cannot keep trouble away. Oh, so dili gyud makahatag kanato ang kanang pagtulon-an ngadto sa uban, kanang yabag nga mga pagtulon-an, di na makahatag og kaayuhan nimo. Dili ang pulong sa Dios mo'y maghatag og kaayuhan, mo'y magtudlo nimo sa panahon nga din naglisod ka, sa panahon nga din duna kay kakulangon, sa panahon nga din imong nabati nga lisod na ang imong kinabuhi, ang pulong sa Dios
maghatag og kahayag. Maghatag og kahayag sa imuhang kinabuhi. So, gikinahanglan, ingon ana ka importante nga din kita mismo mubasa gyud sa Biblia. No? Why read the Bible? It is because it is the book of salvation. Mao lamang kini nga libro, mao lamang kini nga libro nga naghatag kanato og kaluwasan. No? Nag-ingon dito si Apostol Pablo, nagtambag nga to kang Timoteo sa 2 Timothy chapter 3 verse 15. No, nag-ingon siya dito, and you remember that ever since you were child, you have known the Holy Scriptures, which are able to give you the wisdom that leads to salvation through faith in Christ Jesus. Walay lain nga basahon, nga diin nagtudlo kanato, naghatag kanato og dako nga kasiguruhan, naghatag kanato og kaluwasan nga even gani si Timoteo gitambagan ni Apostol Pablo gikan pa kaniadto sa bata pa ka gitudloan kana sa pulong sa Ginoo, gitudloan kana og pinaagi niini, gihatagan ka og kaalam aron makabaton ka og kaluwasan pinaagi sa imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. So, mao lamang kini ang libro nga di naghatag kanato og kaluwasan, kasiguruhan sa ato ang kinabuhi. So, gikinahanglan magbasa ta sa pulong sa Dios. Kay kung wa gyud ka magbasa sa pulong sa Dios, di gyud mo mabatunan karon ang kaluwasan nga imong naangkon. Now kay naangkon naman nimo ang kaluwasan, now kay nakasiguro naman ka, moingon na lagi ta nga luwas naman ta. Dili na kinahanglan mo basa pa ta sa Biblia kay nakat-o naman ta. Unya sa pagsugod nimo ana nga dili na ka mobasa sa Biblia, maminaw na lang ka permanente sa wali. Paano man mag-grow ang imong kinabuhi as a Christian? Anak ka sa Ginoo, gikinahanglan nga magtuon ka sa iyang pulong. Diha nimo nabatunan ang kaluwasan. Walay lain nga nagsulti nga libro nga din nagpadayag sa kaluwasan. No, ang John 14:6 diha makita nato man ang atong kaluwasan ba? Niingon man siya dito si Jesus Christ, I am the way, the truth and life. No one goes to the Father except through me. Pinaagi lamang kang Ginoo. Asa man nagitudlo? Dinhi gihapon gitudlo sa Biblia. Gitudlo na sa pulong sa Ginoo. Walay makita nato ni ana sa comics. Walay makita nato ni ana sa uban. Kundili ang pulong sa Dios, ang Biblia, mo'y nagtudlo na nagpakita niya ng naasya. So paano pa man nimo mabatunan na kundili ka magbasa sa pulong sa Dios? Paano man nimo madumduman ng naasyang giingon diha sa mga buhat 4:12 sa Acts chapter 4 verse 12 nag-ingon diha, salvation is to be found through Him alone. Pinaagi lamang kaniya, pinaagi lamang kang Ginoong Hesukristo, maangkon nato ang kaluwasan. Walay laing nagtudlo niya na, walay lain nga imo makit-an niya na nga pagtulunan. Dinhi lamang sa Biblia o nganong dili man ta mobasa. Dunay dakong rason ngano nga mobasa ta sa Biblia. Tungod kay mao kini ang libro nga naghatag kanato, nagtudlo kanato sa kamatuoran, no? Niingon pa gyud siya dito, in all the world there is no one else whom God has given who can save us. Wala gyud lain gitudlo diha sa kalibutan nga makaluwas kanato. Unya paano man nato masayran ng naasya? Paano man nato nang naasya ma-memorize kung wala ta nagbasa sa pulong sa Dios? Importante gyud nga magbasa ta sa pulong sa Ginoo, no? Importante gyud na siya tungod kay mao na siya ang Book of Life, Book of Light, Book of Salvation. Mao ni siya ang gitudlo. Fourth, it is the book of spiritual growth. Siyempre nahimo na kang Kristohanon, paano man ka motubo kung dili ka magbasa? Kung dili ka mokugi pagbasa sa pulong sa Dios, dili gyud ka motubo. Tungod kay ang bata, ang Kristohanon,
ang bag-o nga Kristohanon susama na sa usa ka bata. Nga din ang usa ka bata wala na ang kinahanglan pasagdan sa inhan, nagkinahanglan pa na og gatas. So asa nagsugod? Kung dili ka magbasa sa pulong sa Dios, dili nimo masayron, dili ka mo matured nang naa siya. No, sumusugod yun na nga maninguha gyud ka og kananaang gatas. Ang among iring 10 taon ni payat gyud maayo. Kay ngano man, gamay pa siya ang iyang inahan, wa na may gatas. Nagkinahanglan og gatas, naningkamot pod ang akong bata nga gatason ang iring, no? So mao man ang naa siya ba? Ang usa ka bata nagkinahanglan og gatas. 1 Peter chapter 2 verse 2. Be like newborn babies, always thirsty for the pure spiritual milk, so that by drinking it, you may grow up and be saved. O tan-awa ra gud ang panambagon, tan-awa ra gud ang tambag dito sa 1 Peter chapter 2 verse 2. Kinahanglan daw ang atong kinabuhi kanang susama sa usa ka bata nga nagkinahanglan permanente og spiritual milk. Unsa man ning spiritual milk? Asa man nato niya makuha? Asa man nato makit-an niya? Mapalit ba ni sa tindahan? Mapangayo ba ni nato sa silingan? O usahay ra ba sayop ang atong pagpangayo? Kay muingon din ta, pahulam ako. O pagamit ako. Dili man. Nangayo man ka. So kung nangayo ka, mangayo sa insakto. No? So ang gitudlo ba sa tuwa nga ang pulong sa Dios kanang ang mauni ang libro sa espirituhanon nga pagtubo. Na kung nagkinahanglan ka nga mutubo, kinahanglan mangandoy ka kanunay. Kinahanglan uhawon ka kanunay sa pulong sa Dios. Pariho sa usa ka bata nga din nagkinahanglan og gatas, no? So wala man magpasabot ng naasya nga ang kanang naang kanunay pagbasa nato sa pulong sa Ginoo kanang naang ikakambyo na ni diha sa itong mga pag-ampo. Prayer is not a substitute for reading the Word of God. No. So tanawa, take note. When we pray, we talk to God. Kung sa mag-ampo daw ta, nakikistorya ta sa Ginoo. Yes, mao man ang naasya ang atong mga pag-ampo ba naninguha ta nga makikistorya ta sa Ginoo tungod kay nasayod ta nga ang Dios anaa bisan asa nga dapit. Tungod kay atong giila nga ang Dios anaa kauban nato. So mao ni ang kananaang pagpakikistorya nato sa Ginoo sa atong pag-ampo. Pero when we read God's Word, ang Dios mao'y nakigsulti kanato. Ingon ana kanindot. So ingon ana ang kanang kamatuoran nga atong nasayran. Nga sa atong pag-ampo, kita mao'y nakig-istorya ngadto sa Ginoo. Apan sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo, ang Dios mao'y nakigsulti kanato. Gibati na ba na nimo igsuon? Daghan ang mga pagtulon-an nga gitudlo sa Ginoo. Mao man ang naasya nga moingon ta nga ang Dios nga atong gituhuan buhi. Amen. Ang Dios nga atong gituhuan buhi. Makigsulti siya kanato. Lamang sirad-an mangunato usahay ang atong Biblia. Lamang di mangunato tugutan ang Biblia nga din atong basahon. Usahay magpanawag na ng Biblia sa tuwang kuan balamisa. Basaha ko. Tungod kay ang Dios gusto makigsulti kanimo. Ang Dios gusto mo tudlo kanimo pinaagi sa iyahang mga pulong. Oh, so mao man ni Asya karon ang pagtulon-an. Niingon gani si Job, ingon unsa man ang gisulti ni Job dito sa Job 23:12. Ingon si Job, I always do what God commands. I follow His will, not my own desire. Di ba pagtulon-an man ang naasya? Ang pagtulon-an diha nga dili ang atong kaugalingon mao ang magbuot, kundili ang kabubuton sa Ginoo. Now ang kabubuton sa Ginoo nga mubasa magyuta sa ihang pulong aron ba nga ang Ginoo mutudlo kanato, aron ba ang Ginoo makigsulti nato. No kundi ta mobasa sa pulong sa Dios, now asa man makita nang naang giingon nga dili ang akong kaugalingon nga pagpaningkamot. Unsa man ang naang giingon ni Job diha nga I follow His will. Pagsunod sa kabubuton sa Ginoo, ikaw ba
Nakahimo na ba kani anang naa siya nga ingong ka, Lord, mosunod gyud ko sa imong kabubuton. Unya kung gusto ka nga mosunod sa kabubuton sa Ginoo, paano nimo masahiran nga ang Dios nagtudlo nimo ayaw buhatan na kung wa ka magbasa sa pulong sa Dios. Ingon ana ka importante nga diin mo basa gyud ta sa pulong sa Ginoo tungod kay mauni ang libro diha sa espirituhano to nga pagtubo. Dili ka motubo igsuon kung dili gyud ka magbasa sa pulong sa Dios. Ang panambagon, be persistent in taking time to read God's Word as Satan is trying to hinder you. Now, mao ni bantayan na to. Kung ka na naabitong tapulan na ta mo basa sa pulong sa Dios, naaya kung namatikdan ba nga usa ka alagad sa Ginoo nga gihimong kanang sleeping pills sleeping pills ang kananaang Biblia. Nga naman, miingon siya nga, kananaang, kung magbasa gani ko sa pulong sa Ginoo, katulugon jud ko dayon. Bantahi, igsoon. Bantahi ng nasya. Tungod kay sa dihang naningkamot ka, nga mubasa kanunay sa pulong sa Dios. Si Satanas usab ang atong kalaban. Padayon man puna nga naningkamot pud ba? Nga mohatag yun og mga pamaagi, no? Paningkamot yun, labi na yun ka na naka-schedule ka, kanang nakabuhat na ka og schedule ba nga makikistorya ka sa Ginoo, unya mauning orasa, naagyo higayon ba? Nga yung alas 8 sa gabi, makiksulti ka sa Ginoo, mao gyud ang imong i-commit sa Ginoo nga tag alas 8, pero naagyo panahon nga mo brown out. Para lang yun ba nga dili ka kabasa sa pulong sa Dios? Para lang yun ba nga mababagan? Ingon ana man na siya ang trabaho sa kalaban. So, bantayan na to. So, magkugita. No? Magkugita. Kana bang atong bation kanuhunay nga, uhawon ta sa pulong sa Ginoo. Tungod kay mauni ang timailhan sa imuhang pagtubo. No? Nga, He satisfies those who are thirsty and fills the hungry with good things. In Psalms 107 verse 9. No, ang pulong sa Dios muhatag ka na tuog ka na satisfaction. Luyo man sa atong kauhaw, ang pulong sa Dios muhatag ka na tuog ka ng katagbawan. Luyo sa ato ang kagutom, diha sa pulong sa Ginoo, ang pulong sa Dios muhatag ka na to kanang kabusog. No, siya mo ka na ang mudugang sa kanang batio na to nga bakante o uhaw sa ato ang kinabuhi. So mauning ni ay kanang naang katuyuan, mao ni ang kamatuoran nga ikaw nagtubo diha sa pulong sa Ginoo. The more you read God's Word, the more you will come to love it. Yes. Kung kana bitawng imuhanang naang kanang padayonon o magsigi ka sa pagbasa sa Ginoo, kanang magkugi ka sa pagbasa sa pulong sa Ginoo, diha nimo bation ba nga imo na nang higugmaon, unya nahimo na nimo nga kanang spiritual food sa imuhang kinabuhi. O dili lang spiritual food, kundi kanang matawag nato nga kanang rich dessert sa imuhang pagkinabuhi nga Kristohanon. No? Niingon gani dito si Salmista David sa Psalms 119 verse 103, how sweet is the taste of your instructions. Sweeter even than honey. So ingon ana pagkanindot, no, pagkatamis ang pulong sa Dios kung imo gyud kining kananaang tun-an, kung imo gyud kining basahon. So ang pulong sa Dios gikinahanglan basahon, ang Biblia kinahanglan basahon na tungod kay kini mao ang libro nga diha sa ato ang spiritual growth sa pagtubo nato nga espirituhanon. Next, why read the Bible? It is because it is the book of comfort and hope. Mauni ang libro nga naghatag kanato og paglaom. Dakong kasiguruhan og paglaom. No, ang Romans chapter 15 verse 4. Everything written in the scriptures was written to teach us, in order that we might have hope through the patience and encouragement which the scripture give us. So pinaagi sa pulong sa Dios gitudloan ta. No, gitudloan ta nga aron ka nang atong mabatunan ba ang dakong paglaom. Ang kananaang
pagbaton o kanang pasensya. Tungod sa kay ang paglaom, dili man na ritso naa. Nagkinahanglan pa na og right time. Nagkinahanglan pa na og pasensya. So pinaagi sa pulong sa Dios, gihimo ni niya siya aron kita makabaton og dakong paglaom diha sa atoang pagtuo. So we need to read the Bible, no? So ang si Tito sa Titus chapter 2 verse 13 to 14 nag-ingon ri, as we wait for the blessed day we hope, when the glory of our great God and Savior Jesus Christ will appear, He gave Himself for us to rescue us from all wickedness and to make us a pure people who belong to Him alone and are eager to do good. Samtang daw nagahulata sa kanang panahon nga din atong gilauman sa dihang mo abot unya si Ginoong Hesukristo, mubalik na si Ginoong Hesukristo, siya mismo ang kananaang mo rescue nato. Siya mismo ang mukuha nato, muhawas ka nato diha sa atong mga kasalanan o muhimo ka nato nga balaan diha atubangan sa Ginoo. Ang pulong sa Dios mo'y magtudlo ka nato. So, gikinahanglan jud nga atong basahon ang Biblia. The reason we need to read the Bible because it is the book of life, the book of light, and the book of salvation, the book of spiritual growth, and it is the book of comfort and hope. So, dunay paglaom. Ang kana bitaw ang atong himuon nga habit na ang pagbasa sa pulong sa Dios matag adlaw, mao man ni naghatag kanato og kalig-on, mao ni naghatag kanato og kalinaw, mao ni naghatag kanato og kalipay. Wala kanay laing pangitaon diha lang sa pulong sa Dios. Isip Kristohanon ang pinakamaayo o kanang bugtong butang nga din atong magamit diha sa atong kinabuhi nini nga kalibutan. Salig lamang sa pulong sa Dios. Basa sa Biblia kanunay igsoon. Tungod kay ang Dios nag-awhag kanato. Ikaw ba sa imong kinabuhi? Imo na ba ni nabatunan? Imo na ba ni ang kanang gibati? Imo na bang naangkon ang kaluwasan? Kung naangkon naman nimo ang kaluwasan, then imo na bang kanang gidawat nga ang Dios mo'y magmando sa imong kinabuhi? Then kung imo nang gitugutan nga ang Dios mo'y magmando sa imong kinabuhi, ngano nga dili nato hatagan og kaygayonan nga higugmaon nato ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mo'y magtudlo kanato sa dalan. Mao ni ang ato ang kanang gitawag nato ba treasure nga dili na makuha diha kanato. Busa paning kamuti ang pagbasa sa pulong sa Dios, higugmaa ang imong Biblia igsuon. Ayaw hulata ba nga ang imong Biblia kanang moingon nga iuli na lang ko ngadto sa Ginoo kay iyahamang kong pulong, iuli na lang ko. Wa man ko nimo basaha, no? So isip Kristohanon. Isa sa mga timailhan diya sa imong pagtubo nga Kristohanon, gikinahanglan gyud basahon ang Biblia. Anaa din hitanan unya kanang ang mabasa nato ang kasiguruhan na dinhi, ang kaluwasan na adiri, ang espirituhanon nga pagtubo mao ni ang pagpamatuod, makita nato diri. Unya mao ni ang naghatag og kinabuhi, mao ni ang naghatag kahayag unsa pa may nakulang. Unsa pa may nakulang, no? So hatagi og kanang dako nga bili ang pulong sa Dios. Tungod kay niingon gani si Salmista David dito sa Psalms 19:10, ingon siya nga kanang mas kanang naang bugat pa nga tinguhaon nimo kining pulong sa Dios kaysa bulawan. Remember, ang bulawan dili makapalit og kalipay. Gold cannot buy happiness, but God gives us abiding happiness through His Word. Pero ang
ang Ginoo naghatag kanato ug kanana ang kalipay inaagi sa iyang mga pulong. Read the Bible, basaha ang pulong sa Dios. Pwede ba igsuon? Imo bang mahimo? Kung doon na may kakulangon, kung sa imuha karong kaugalingon, sa imong pag-evaluate sa imong kaugalingon, na may kakulangon ang imong pagbasa sa pulong sa Ginoo, igsuon hagiton ko ikaw. I-commit nga to sa Ginoo ang imong kaugalingon. Paghimo og commitment, paghimo og pag-isaad nga to sa Ginoo. Lord, himuon na nako ang pagbasa sa pulong sa Dios. Naay libro diri sa Biblia. Nga din kung mao pa may pagsugod nimo, sugdi ragod ang pagbasa nga din humanon nimo ang usa ka bulan nga straight jud ka kada adlaw. Naay libro dia sa Biblia nga 31 chapter. 31 days po na nga mabasa nimo. Sulay pagbasa igsuon. Unya, sa pagsugod nimo na accomplish ganin nimo na mahuman ganin nimo na siya 31 days ka mao na imong basahon. Aya na ka mo skip dayon. O kana na ang libro sa Biblia. Hangtod nga mabasa na nimo ang tibuok kasulatan. Tibuok kasulatan naghatag kanato og kinabuhi, naghatag og kahayag, naghatag og kana na ang kaluwasan, naghatag kanato og kana na ang pagtubo nga espirituhanon, no? So naghatag kanato og paglaom. Proverbs, the book of Proverbs, sugdi igsoon. Ang book of Proverbs is 31 chapter. Every day, 1 chapter. So muhuman jud ka ana sa usa ka bulan, 31 gihapon. So mao na siya mag-guide nang naa siya kanato. Pag mahuman nimo nang naa siya, then ayaw pakyasa, ayaw kanana ang undangi tinguhaa nga ang tibuok Biblia ato ning mabasa. Igsuon, hagiton ko ikaw. Isalig ngadto sa Ginoo ang imong kinabuhi. Basa sa pulong sa Dios. Walay rason nga dili mo basa ang usa ka Kristohanon sa pulong sa Ginoo. Kung Kristohanon ka, kung ikaw nag-angkon nga din naa na kay Kristo sa imong kinabuhi, magkinabuhi kang Kristohanon, ayaw gwad-a ang pagbasa sa pulong sa Dios. Kay basin unya mahimo nga animik ang imong espiritu. Basin unya taba lang ang lawas nimo apan ang imong kalag payat. Igsuon hagiton ko ikaw. Nini nga kabuntagon atong isalig ngadto sa Ginoo. Atong isalig sa Ginoo. Wala tay kahimuan sa tong kaugalingon. Apan ang Dios kalabing gamhanan mo'y magpanglihok kanato nini nga kabuntagon. Mag-aampo ta. Ginoong Dios kalabing gamhanan, ang among dako nga pagpasalamat kanimo nini nga kabuntagon. Bisan pa sa imong mga pagtudlo kanamo. Walay rason nga dili kami mobasa sa imong mga pulong tungod kay mao man kini naghatag kanamo kinabuhi. O kung mao man kini naghatag kanamo og kinabuhi, dili kami makasurvive sa tanan, labi na sa mga pagsulay, labi na kini karong sitwasyon sa amo ang kalibutan. Kung kami mahimo nga animik Ginoong Dios. Kung kami mahimo Ginoong Dios nga kanan ang mukaon dili. Salamat Lord, ikaw magtudlo kanamo nga kanunay kami mo pakaon sa mong espirituhanon nga panginahanglan pinaagi sa imong mga pulong. Salamat Ginoong Dios nga imong pulong maghatag kanamo kahayag ug nga nining adlaw Ginoong Dios among gikomit ang among kaugalingon diha kanimo. Among isalig ang among kaugalingon diha kanimo Lord. Himo ang auhaw ang among mga kasing-kasing Ginoo sa imong mga pulong. Himo ang Ginoong Dios nga kanunay kami mangandoy sa imong mga pulong nga magbasa nini matag adlaw Ginoo. Ang kisalig kanimo ang tanan Ginoo. Na may mga kaigsunan namo Ginoong Dios kay nagkulang. Lord, ikaw Ginoong Dios magapuno ngadto kanila. Ikaw Ginoong Dios maghatag kanila Ginoong Dios og kalipay sa pagbasa kanunay sa imong mga pulong. Dili mahimo Ginoong Dios nga bugat ang tanan nga problema kung kami magadangop diha kanimo. Tungod kay ang imong mga pulong mo'y maghatag kanamo og pagtulunan sa dako nga paglaom nga diha lamang kanimo. Gimo lamang mga pulong mo'y maghatag og kalig-on diha sa among espirituhanon nga mga panginahanglan. Busa Lord, akong gisalig kanimo ang tanan.
Amo mga kaigsunan karon nga din Ginoong Dios ilang gibati. Nga kinahanglan ikumitara ang ilang kaugalingon. Lord, lig-una sila Ginoo. Lig-una sila Ginoong Dios nga kanunay mo dangop diha kanimo. Pinaagis pagbasa sa imong mga pulong. Ikaw Ginoong Dios magapanalangin sa matag usa. Kung doon na may kakulangon ang imong alagad nga di nagatudlo karon Lord, ikaw Ginoong Dios ang magapuno nini. Gisalig na ko ang tanan diha kanimo. Gipasalamatan ko ikaw Ginoo. Salamat Lord. Salamat sa higayon nga imong gitugot kanamo. Nga kami naghiusa sa pagpamalandong sa imong mga pulong. Salamat usab sa paghamit Ginoong Dios sa imong mga pulong karon at naablis ang mga tubangan. Salamat Ginoo sa imong paggamit sa imong alagad. Salamat usab bisan pa ni ning estudyo. Ikaw Ginoong Dios kanunay magapanalangin sa matag usa. Bisan pa Ginoong Dios sa kahigayunan nga din dili kapungan ang imong mga pulong Lord. Yes Lord. Salamat Ginoo. Salamat Ginoong Dios. Ikaw magapanalangin sa matag usa. Ikaw Ginoong Dios magagiya. Unsa man ang mga kulangon, unsa man ang ilang gipangayo diha kanimo Lord, ako naghangyo Ginoong Dios nga imong sa tabangan. Among mga kaigsunan nga naa sa mga balatian, Ginoong Dios akong gisalig kanimo. Ikaw Ginoong Dios magahikap o maghatag og tambal kaupayan sa ilang mga balatian Ginoo. Walay imposible diha kanimo Ginoong Dios. Busa Lord, tudloi sila, tuguti sila Ginoong Dios. Adin, mudangop diha kanimo. Makiistorya diha kanimo. Salamat Ginoo. Salamat ikaw magatabang. Bisan pa sa imong mga alagad karon, nagadala sa imong mga pulong. Mga kaigsunan namo nga naaman sa ilang mga balay. Lord, wala ko masayod unsang hinungdan. Apan Ginoong Dios, ako nagaampo diha kanimo. Kanunay ka maglig-on ngadto kanila. Padayon kang magatabang kanila. Kanimo Ginoo, among gisalig ang tanan. Gipasalamatan ikaw sa pangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O Amen. Maayong buntag sa tanan sa makausapa. God bless.